everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Sa sunod ba, ayaw nagipagawas din sa bahay. Ila ba nagabi Hadlok man ko, kay ako naman usag din sa bahay. Hay man na si Tia Ibyang. Kakita ko nga may bangon si tiya nga nagtuog, nagpiyong ang mata og mikuyog siya sa lalaki nga batiog na og sika kayo niyang mata. Oh, usa? Mang migugod Dili. kini mo kay hadlok man ko. Ako raw sa dinhi, Asa man sila may agi? Ha? dito ay. Oh, kinuha ko. Lugoy, bantayan ako mga din Ayaw mo panggawas din sa bahay. Nakasabot ka, Lugoy? Aliyah, ayaw paggawas din sa bahay, ha? O kuya, Tia! Tia Ibyang! Hain ka! Tia! Tia! Oh! Taong may kalit sa pagbiya. Dali kasi nakalukso. Ayaw pagbiya! Huyog! Wala ko si Megaw sa tinaling sa magkakay. Kinahanglan ka maapasan ako siya. Huwag na ko siya maapsi. Masalo ako niya. Masalo ako kung wag na ikaw maluwas. Masalo ako. Ang bugis ka mananot. Ikaw ang katapusan ng silbing mo ang ginikanan na mo. Namang duwa ni Aliyah. Pero ilapag kang gipatay. Sila kapili. Bisa lang makaluluoy na kong iyang masakiton. Hindi na may tsura ang lawas akong iyan. Ay mo! Ako! Ay mo dalan! Pagkita mo kay Patyota mo! maayo kay miapot nagakuray, Kuya Ryan. Hain si Tia Ibyang. Nakit-an ni mo? Oh. Unya? Hain man siya? Huwag na si Aliyah. Patayin na si Tia Ibyang. Nagkuha na lang kong pare. Gipamisahan. O pagkauman, amo na lang gilabong ang iyong patay lawas. Naunsa man dahil si Tia. Gusto ko mo ato ni Tia Ibyang. Siya na may magluto sa utan ug buhat para ako isudan. Unya, wanay magluto na ako ug buhat ug utan. Wanay musukat na ako ug kanon. Gusto na. Igiunsa man kay si Tia. Ha? Anong ibatay man? Nagsuon ko. Kinahanglan na paminahon ko nimo. Kung unsa magani nga ako mga mando. Kinahanglan mo gining tumanon.
Nakasabot ka ba, Aliyah? Mahadto ko ni Tia Emyang. Mahadto ko. Tia! Tia, ayaw matay, Tia! Ayaw matay! Ang akong anak. Ana siya maglingkod niya ng may swing sa may hardin. Doon ko siya. Kinuktok man. Masam kang kinuktokan sa akong anak. Eden, Mami Marina? mulingkod ko sa ibong tapat. Sige, May. Lingkod lang. Nabantayan na ako magulanon ka. Wala ko maka-eskwela, May. Tungod ka di naman ko nimo pa-eskwelahon. Tungod kinahadlok ko, anak. May mag-ampo tas Ginoo. Ug usap-asap. Wala sila'y angayang mugukod nato. Tungod kay watay lapot nila. Dili pa? Eden, Nganong mihila ka? Unsa buti pasabot sa imong paghilak, Mami Marina? Unsa? wa Eden. Kuan lang, kinig. Ado na ba'y nakasamok sa imong hunahuna? Hinungdan nga mihila ka? Ug mahimo pang tug-anan ko nimo. Kay hangtod ko, nahasol. Tinuod, Mami. Nahasol ko. Usa ni anak, nga gipaundang ko nimo sa pag-eskwela. Ug sa mga pipila ka mga adlaw, ug hangtod karon. Dunay akong madunggan nga magpanawag ka nako og Ira, May. Ug wa ko kahibaw og diin gikan. Akong mabatsyagan nga ako gyud ang gitawag og Ira, May. Ayaw siya paminawa, Eden. O kinsa siya? Mami, nahibaw kong doon na kay nahibawan kung nga nung naingon ta ini ron. Mami, kalipog ko. Kalipog ko. O mahimong sutihan ko nimo. Eden, Mami, please. Please. Ay, Rami. Ay, Rami. Eden, Eden anak. Oo, sinita mo ka nimo. Nadaunsa ka. Kinsa ka! Kinsa kang bisabong sa akong hunahuna! Kinsa ka! Eden, gusto na. Gusto na. Tada sa susubay. Gusto ko sultihan si Eden. Apan mahadlok ko. Nganong dili mo man siya sultihan sa tinuod, Marina. Iska! Iska, hain ka! Hain ka! Tingog lang niyang ako nadugan. Si Eden, susihan ka sa siyang kwarto! Eden! Eden! Asa ta paingon, Mami Marina? Maglayas! Nga namang layas man ta! Ang atong mga butang, tuwa sa bahay nga atong giabangan. Ma'am, kinsa man kinang nagukod nato. Kano magsige mataglayas sa atong gipuy-an. Huwag ko mahibaw! Huwag ko mahibaw kung nasaot ka sa pagpasabot! Mami! Kakusog na si mong pagpadagan, Ma'am! Mami, layo na tag naabdan. Saan ka to? May galit ka bitugan sa ato na tubangan! Sa may windshield! Kinoko! Siya na usap! Ganun kisunod-sunuran man sa niya, Mami! Ginoko! Nali siya sa windshield! Ginoko! Mami! Mami! Hindi ko makakita sa palibot! Hindi ko makakita sa kapamaniho! Babakot
Dinang sakyanan. Mami! Mami, magawas na din sa sakyanan. Mami! Oh, si Mami! Nagkadugo ang yago! Mami! Gasiga ang mga mata sa akong inahan. Mami! Mami! Patay na siya! Tadi mahong gasolina! Kinala ba kagawas pinili sa sakyanan? Tigalig magbuto kini! Dili maabli! Sa pikas ka punta ning auto, akong aplihan! Tigyapon maabli! Kinuog ko! Kinuog ko! Unsaon man ako ka magagawas mingdo si Mami Marina! Mami! Mami Marina! May putaw! Kabuton ko ang putaw! Niana sa akong kamot. Ihapos ko kini sa bintana ng sakyanan! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.